sang lawas sang ining pito ka tuig nga bata nga gin rape kagin patay diri sa may barangay Gugo sa Banwa sang istansya. Sir, paano mo nakitaan ang lawas sang bata? Amo ni sir, alin ko sa trabaho sir. Mga anuras? Mga alas 4. Mm. Karon pagkapuli nako, gisugata ko sa akong asawa. Nya san, imo bala bata way pakapuli. Amo to sir, kay pangitaan ko hanot akong bata kay kapilo ko nablahan noton sir kay babae sir mo. Amo to nga kon sir nga ipasugat ko sa akong nablos. Nagpuli sa sir. Sugat nila. Pagabot sa balay, ginanap ko sa sir. Way ka kumba ko, way ka pa nadudla sa akon. Kapila ka na ako nanuton mo. Ngayon sir, yung hanap ko pati ATL. Ay sa pagka-kwan sir, sir, naghimos kami sa akong asawa bala. Sa amon tiyanggi nga gamay lang, nga ligaw-ligaw sir. Ay way papisto mo. Oo. Ay karon, uli kami sa pabahay. Tapos namon ako, nangapi ko sir. Nangapi. Pagpangapi, eh doon kami nagabot yung nanay ni Ata. Bal sa akong asawa niya, love, pwede ka upod akong bata si mo. Bal sa akong asawa, pwede sa upod ya. Kasi pag pangapi ko sir mo, gapong ko sa bangko, ay kay luto yung masobra. Akong ganit ko sa kapi sir, stick o. Ngintong ulan ko pa sa sir. Nakong ikaw na na-blast ko. Diyan dito, magpangita ko sa akong bata. Eh mo to nagambal pa sa ganit sir nga. Aray mo na-blast to kag. Anin sa Iloilo, si Litol. Eh mo to bako ko sa akong asawa, una na akong sa ubos. Para ko si Litol. Bago ako naabot sa si Iloilo. Yung nablos ni sang ang nablos ni mo. Wala ta sa ngalan na, sa ngalan sa tatay wala lang. Okay. Ni Pipoy. Nablos mo? Nablos ko gidya. Ang hinablos mo upod ni sang bata ni Pipoy gampang ni Anan? Hindi, ang bata ko sir, ang bata ko, among iyaw po, sang bata ni Pipoy. Okay. Okay. Ay karon, pangita na nila sir. Pagtapos ng pangapi sir, nagdulog mo kuya sa ubos sir. Muto dahil nila nga ginakuan nila nga i-post na ko na sa Facebook sir. Kaya nadula? Okay, dayon. Tapos pagkuan, ang bako ikuan nabi kay kagawad utlot. Pangidang bulig. To sir eh pangkuan ko sir, ang basa akong asawa niya mo bata. Wala man kakuan ko sino naman tunok doon. Ang bako na ano na ya. Ang kadto naman ko to sir sa akong to magulang. Kahit iyang bata sa akong magulang mo nagabot. Pagka kuan sir, tumato ako bata, naglantaw-lantaw ko TV sir. Lantaw. May ginatuyo na ko sir. Bigara ako magulang nga bayi. Ano, abaw. Pagka makabati isang bagtingan isang kuan sa eskwelahan, na binagting na tukag. Sila sige mo ko lantaw, natuyo na ko, minakat ko ako magulang. Bako, tinatay, pulit ta. Nagabuti na mo, no? Sa crossing, basta ko magulang. Ya, to, duwa tabi mo mita, to. Kano to dabi sa mitawaro. Eh, nakinuwan sa akong magulang ang mga saging, no? Singgit ng akong magulang nga, Ata, An, sige da mo lakat. Sa ating video, pababo kami to. Pag libot namon, balik naman kami. Nagbalik naman kami pa ubos dahil, sir. Tapos naman sa boss, nagamba naman to akong tiya nga maestra. Paano nyo gitwabi ang tower? Sa may tower dabla, kalikutan na da. Ang bamasang ako niya tiyo, na di na. Yung ko yung ispat sa maestra. Kami na kuha ng upod sa akong bata sir, yung ispat man. Muto sir nga gitang ligot na sir ang mga kasagingan, gipang buklas ko na sir ang mga laya nga aramay. Oo. Nga Ti paano kabot sa punto nga dire mo mangita? Paano sino naggamuno sa inyo? ay pa sir kay gipaglaga po sir mo. May pa kuan gipang kuan na namon kay amo malanding nga lugar ang maligwin sir. Oo. Nga malikot gid. Oo. Amo to sir kasi ninggit ako an. Way gid yung bata. Ya. Ang pantara ko nito sa mga dumabaling ngayon ang madlag ko sir oh. Awa naman sir mo kay ilan ako naging tarag. Nagsubli lang ko sa nila nagyan. Sige namon sir nga ko. Sir ang pababaw namo may sugata kami nga apo man sang lula ni kano ni Ata. Napangita man. No, nagambal pa sa ako niya. Ano napangita nyo to? Una pangita ko ang bata. Ya sabi ko gani damang.
Ako hindi na nilawlaw. Ya bata na niya mo ginapangita. Ako. Sige na mo niya pangita. Ti pagambal mo nga bata ang imong ginapangita, ano ila reaksyon? Ya ambal-ambal nila sir pang bata ko no ang akong ginapangita. Ya mabulig mo kami gani. Oh. Gapangita man gali sila. Kilala mo tong duwa nga to? Oo, ila to apo sang lula niyan. Mga pila edad? Mga pakaisadaan? Mga 29 yun sir, lang sa sobra na. Ti din na sila subong? Ara dos las site re. Oo. Ay, Gapangita man kuno sila? Oo. Pero din sinuuna kabalo ikaw kun sila nga nadula siyan. Ako kami nakabalo sir kay ari isa lang kami kakumpon sir. Pero sila kabalo to wala. Nakabalo sila sir kay gimbagting ang eskwelahan. Namangkot na sila sir. Oo. Okay. Ang kuan na kami di sir. Tapos ang apo na ni kuno sang lola ni Anan. Ginagad ko sir na kung diri tabalan yo dula ang gid akong kutob yan yo. Wala nagsunod sa akon. Nagsunod ko siya, balik ko sa may karsada. Nagdiretso na ko kay kuwaon tanan sang apo yaman ang akong spot. Nya pagkakita iya sa akon, ikaw galito. Okay. Way aging ko sa akong spot. Nagdiretso ko boss. Napro nang nagkita nang kuwaw nang kilag-kilag ko sa mga kawayanan bala sir. Yung pangwan ko ang kutob sang mamaligwa bala. Yung pang spotan ko sir. Oo. Te wala gid. Maligid, puli ko sir eh. Na ano, dito nagkatong bata ya. Puli ko na gatumpok to akong bayaw. Ako nasawa kag ako magulang. Suli, may nagtawag. Pagtawag, may man kuya kabati sir sang istorya, nagtindog sa sir naog sa ligdaan bala sa akong bayaw. Bayaan niyang bata. Bata ko nga ikadwa. Ang kulkul ko naman sir. Kulkul ko naman. Nasunod naman to akong magulang kag kuan akong bayaw. Paubos. Ay pagka-kuan sir, pagalapit na ko nga makuha na, nakabati na ko sir nga nyaharan ako sa may kuan sa tower. Guyod ko na sa malaking ginawa. Yan ba sang lula? Dala ka mo asin. Kaya kuan ko na sa malaking ginawa. Nangita ko asin sir. Katok nagdatag ko akong kuan, natag ko ang bata sa akong asawa. Pagatag ko, nagpuli ko, ngita ko asin. Ikato ko sa balay sa nanay ko, sa balay ng nanay ko, ngita ko asin, wala asin. Gibuksan ko ang balay sa akong magulang. Dito ko nagko asin, buta ko na akong bulsa siro. Tapos nagkuhan ako, nag-ara-ara ko di siro. Nagdama ang tao di siro. Pagka labot dito siro, nagambal lang sa kabata nga. Ready ko no, ambal nila. Dalit mo ko sir eh. Sinano man siro. Din si pambal nga ari dito sa piyak or dire. Dire ko no. Ready ko no. Nagtapak na siro, nagtaklas ko. Pagtaklas ko, pag sa akong nga lugan niya. Oo. Spot na ko bata. Igo kidayo sa spot sir. Oo. Di anong plaster niya? Dito gatubang ya, dito sa gatubang siro. Ang tiil niya dito katubang? Dito gatubang siro. Hindi dire sa piyak? Hindi. Dito sa gatubang siro. Oo. Eh, gakuan ako sir. Tapos yung pagtindog ko, nagsinggit ko. Isabogan ko isang asin sir. Pagsabog ko sa asin, nagsinggit ko nga, ano sala sa bata nga ginamo yun eh. Tapos, paglukso ko din siro, napungko ko. Pagpungko ko di siro, ako sa tani, kanan nagamba ko nga, buligin ako. Agin ang nila ang bata Tapos pahala ko taning action sa sir, kaya naluoy ako sir. Kaya nakita ko nang gaob sang mata sang bata. Action ko sa tani, nagsinggit sa tapos bababa siro. Hindi pagkamunta. Hindi. Bayay nagkuhan ako sir. Hindi ko akong kamot, ito katandog sa bata. Ay karon, pagkakuhan, nagbalik na ko sir, kaya nagsulod na sila bla sir. Tabo na bukas gali ang pertahan? Bukas gali Sino na sulod? Ang ginabrihan sa tanod. Ano to sir eh? Nagbalik naman ko sir, di naman ko nagkabit sir Hindi ko naman nagkabit, nagbalik naman ko sir. Oo. Di naman ko ako nagagi. Naglakat ako sir, di na ko mapakali. Muna to na tabo sa bata. Nagsininggit na sila nga di pagtandugan balang bata sir. Pero ako sir, lakat-lakat ako yan. Gaibin ako. Galakat na ako na isa na agin ang dito nilang bata yan. Dito sa isa na sa bata sa ina yan. Yung to sir nagpuhin ako. Nagpungkot ako sa bag ko na di napakali sir. Ay nalantaw ko akong dukata.
Nakulbaan ka man bilang tatay? Oo, sir eh. Mga anong bata mo, mga bayi? Puro bigabayi. Oo. Ay, ang kampang ni An-An, babae man, sir. Oo. Amo na galing, sir, akong respeto, pa-respetar ko dibala, sir. Oo. Respeto ko gid sa kay babae pa man nadaan, sir. Oo. Natulog ko akong duha ka bata, sir. Gamba mo ko sa akong pagkalingon kung ano man ako mahimo kung Matabo sa imo bata, no? sa akong bata. Hindi ito siguro sir magpakali, sir, bo. Mm. Ano to natabo sa akong bata. So bilang ikaw isa ka tatay, na sakitan ka sa buot, sa nakita mo ini si An-An, An-An. nga mo ning sitwasyon niya. Eh, yung tisa, sir, kung agapas ng kalibutan, dito nito gabakal sa amin, sir. Mm. Napangapli kami, ang ginom sa akong do ka bata, gatas, sir, sa baso bala. Tisa akong natagaan, ang manghod. Mm. Ang manghod yan ni An-An. Mm. Yung to, sir, eh. Doon na panumdum ko mabla, sir, ang isang buhay pa sa bala, sir. Mm. Nga permin dito sa inyo. Dahil kung kahampang mas na akong bata nga gamay, tagang bata ko man subang. Ay, hindi mo pakaliya, sir. So anong imo mahambal sa mga suspect ato nga nagimo? Ano, sir, makakuha naman nilang kung may bata sila para mabalaman nila kung ano kasakit ang ginimo nila sa bata. Nga ginamo gito nilang bata, nga ginipang nila. Patay gid nila ang ipatamaan.